Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Elena, minyo og may mga anak. Taga Tagum City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong kamagwangang anak nga nag-edad og 26 anyos na karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang akong anak. Kagwapa sa ito anak, Elena. Guilty sa kayo, pero bugag. Lagi, salamat in taon sa Ginoo. Pagkadali sa panahon, murag kanus alang tong panahon nga gianak ti ka. Karon, ikaw na naning kamot alang sa atong pamilya. Lain sa kay di ko madako, ma. Ug usa pa, dako ko pasalamat ninyong papa sa pagpadako nako ug sa pagpa-eskwela nako. Maong karon, pasag di kong makapamawi ninyong duha. Nak, dili baya ko gusto nga maghago kag maayo, ha? Mauna, ayaw gyud paghago og maayo. Kay ako, kaya pa na ako manarbaho, nak. Papa, oy di lagi pa. May edad na ka. Pahuway na trabaho good. Usa pa, pila naman lay gastuan ng akong manghod siyang pag-eskwela pa. Usa naman lang katuig, mahuman na siya. Salamat na ka. Swerte gid kay may nga nakaanak mig parehas nimo. Ug swerte sab kayo ang mga manghod nimo nga nakamagwang sila og grabe ka responsable ug manggihunahon-naon kaayo nila. Salamat pa. Kaming duha si Papa nimo ang angeng magpasalamat, Mara. Uy, kahumot aron nimo giluto. Mas maayo nga nag-abot ni Mara gikas trabaho, makakaon dayon siya. Mao gyud. Kaya nakasiguro ko nga gutumon yung itong batae ni pauli ato ron. Oh, Mara, anak? Oh, ngano ka? Nak? Doon na kay gipamati. Ang sakit ka kong tiyan. Uy. Maragikot-kot ang sud. Oh, unsa? Uy, tingaligpas muna, nak. Lingkod ha, lingkod sa diha. Magkuha kong initubig aron ipainom nimo. Oy, kumusta naman? Ni arang-arang naman. Kapila naman ni this month, maoy nga mo sakit akong tiyan. Tingalig stress na sa trabaho, nak. Di masag ko stress akong trabaho, ma. Nala, sige. Sige, gutom lang ka. Dali na, manghaon na ta. O, ma. Ricardo, si Mara ni bangon na. Tingalig malit siya sa iyang trabaho. Iso naman to sa banyo. Padung tong ligo. Tawag ka, Elena eh. Tiwas sa saring giluto ko, be. Abi. Mara, ngano? Ma, maawa akong tilo magkayo. Uy, hala, ngano man na? Nak, ayaw lang sa kagtrabaho. O ba nanti ka, magpa-check up ta? Sige, ma. Magpahibaw lang ko sa akong kaupandaan. Common allergy reaction ra ni ma'am. Ay kabala ka. Hatagan na tong tambal ang imong anak. Salamat kaayo, Dok.
Pagpanganak na ko aning bataa, healthy man unta kaayo ni siya. Pero karon nga nag-edad na siya 26 anyos, daghan naman kay allergy nga manggawas niya. Sa una namong pagpa-check up, murag nakapanti rasad ko kay matud lagi sa doktor nga common allergy reaction ra kuno to. Pero nakalabay ang mga adlaw, mura magdili mo talab ang tambal para allergy sa akong anak. Unya, Mara, nak nga naman ang habili mo. Pero di man ang hubaga. Oo, kay bao ma, uy. Oo mo ko gikaunlain. Iminiday nagtambal. Oo, ma. Ricardo, unsa man ka? Mura maglaom ka ikagyo na una. Kuyawan naman ko, day. Karon pa ko mahinomdom. Ha? Bahin sa unsa man? Kanabang kipamati karon ni Mara ba? Ingon ana ba sa to sa una ang kipamati sa kong igsuon nga namatay? Ha? Uy, Ricardo, ayaw ko pagbinuang di ha? Wa ko magbinuang. Karon pa ko mahinumdum nga nagtuom eh. Nga common allergy reaction lang to. Pero dili di ay. Mao nga dili gyud mo epekto ang mga tambal niya tungod kay dili mao ang diagnosis sa doktor niya. Ricardo! Ma, Oh, ma, lisod kay ikinhawa. ha? Uy, ginoo ko. Ricardo! Ricardo, pagtawag dahil ng ambulansya! Ricardo! Baby dropping! Airways filling! Ginoo ko. Ayaw inton pasagdi ang among anak. Maluoy inton ka, Diyos ko. Lord, tabangi ang among anak, Lord. Elena, Ako si Dr. Lim. Usa ko ka espesyalista. Stop antihistamines. This could be hereditary angioedema. Mao day nga dili mo talabang tambal tungod kay dili day ni common nga allergy reaction. Ano, kumusta naman ang among anak, Dok? Stabilize na siya. Pero kinahanglan magbantay mo permi. Kay delikado ni kung dili madali dayon. Dr. Lim. Sakit ka ingon naon nga isip usa ka inahan, hapit mawa na mo ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man gyud ay ni ang hereditary angioedema? Nganong dili man ni siya pareha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat bigyud ni? O mahimong mo gawas ni sakita bisag way family history? O ganong karon ra man nimo gawas niya nga 26 anyos na ang iyang edad? Healthy man unta ning bataa pagpanganak nako niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba ning kalit lang mo abot bisag way naka-trigger? Unsa man namo pagkaiba nga delikado na ang hubag? Og pila man sad ka oras ang adlaw umulungtad ang usa ka atak? Ikatulong pangutana, nganong dugay man kasagaran ma-diagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Kinahanglan ba nga pirmi siyang magdaog emergency nga mga tambal in case lang? Ikaupat og katapusang pangutana, naabay pagkaon o lifestyle nga makatabang ani? Unsa man ang pinakaimportante nga emergency plan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor OCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Cebu. Ang inyong mga legal na mga problema
problema na sa ato ni Ilin Bathan, anda mong tagana nga musulbad sa inyong mga legal nga mga problema. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga when you cannot rely on yourself anymore, lean on God. Mao gyud, no? Bitaw na ingo nga kanang pero mulihok gyud ta. Lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Pero magsigil lang ta pog salig sa Ginoo po, di pug ta mulihok, di po na mutabang ang Ginoo nato, no? So lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Prayer is a very powerful tool to overcome our mga problems sa ning kinabuhi, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Elina, minyo ni siya na mga anak taga Tagum, Davao del Norte. May tungod kini sa iyang kamagulangan nga anak sumasarabati nanto ganun sa drama. Si Ilina, may tungod kini sa problema sa iyang anak. Ako lang pa rin kamutan ni Helen. Medyo lamlaom ni problema sa imong bata na. Kining unang pangutanan ni Ilina, unsa man gud ning hereditary angioedema, nganong dili man ni siya parihas sa ordinaryong allergy, sa kaliwat magyud ni o pwede ni mugawas sa kita bisan way family history, o nganong karon raman ni mugawas niya nga 26 anyos naman iyang magulangang anak, no? Healthy man unta siya sa bata pa pagpanganak nako, no? So ako lang gining paningkamutan ni Lina pag bat-bat ning imong pangutana, kining gitawag hereditary angioedema panagsaon ra ni, no? O gitrans in the family na ni say mga genetic loading, no? Delikado po ni og dili lang matagad kay mamaga man ang kamot, ang tiil, ang naong, hasta ang sex organ, ang tutunlan, mo sakit or uncomfortable kay sa imong gastrointestinal functioning. Magtuya-tuya, murag gituya-tuya ba, mag-nausea nya, mag-vomiting. So rare ni siya. So naa ni siya inonta genetic loading, meaning it runs in the family. Dili ni siya pareha og allergy, no, lahi ni siya. Ang sumasa kong nibalan, nandi siya something to do with kining gitawag nato og wa sakto nga pag-function nga protein sa lawas sa tao. So lisod kay ni pag-explicar nako nimo mga medical student lang ano yung makasabot, no? Pero basta kay something to do with inhibitor protein nga naa diha, mo dysfunctional ni siya mo nang mo resulta sa pagpamaga sa mga parte sa lawas sa usa ka tawo nga hingtungdan ni ani, no? Kuan ni siya medyo maremedyohan pero wa gyud klaro nga tambal, no? More on symptomatic, simple kung mamaga, muan kag something nga manipis-nipis lang dapita sa imong naong, o inom ba kag mga antihistaminic, pwede ra, no? Pero di gini sa may tambal, no? Ug pananglitan kay mamaga ang tutunlan, likado kay kag mahudtan kag oxygen kung way makaremedyo. Bisan naman lang og ganang mga kuan nga mga remedyo nang inato kayo ba nga paimnunin nimo siya og mga maka hupay sa inonta discomfort, okay? Like antihistaminic. Ikaduhang pangutana, pwede man ning kalit moabot bisan walay trigger? Unsaon na mo pakahibalo nga delikado na ang hubag ug pila man sad ka oras o adlaw mulungtad ang usa ka atake? Naay maka-trigger na ni, labi na ko ng usa ka tawo may stress, ma-traumatize ba for whatever reason. Kunya has something to do with hormonal. Kunya kining ug nagsuffer ni siya og mga medical illnesses o kondisyon. Gani gituhuan nga usa sa mga maka-trigger na ni kanang mga tawo nga nagsuffer og mga malignancies, no? O mga immune diseases like lupus, makakuan ni siya, makasagmo, makasugmat or makapagrabi kining gitawag natong hereditary angioedema. So dili ta makakuan og pila ka adlaw siya mukuan, mutunga, pero basta kay mutunga ra ni siya. So may gani madani ni mo usa ka doktor nga expert ani kanang mga allergologist, no, immunologist. Naani mga doktor ingon nana, ay nailhan nga allergologist. Basta naa na sila, ha?
allergologist and immunologist, mga expert ni sila ni aning mga problema. Ha? Sunod nga pangutana, nganong dugay man kasagaran madiagnose ng hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho o normal ang pasyente? Kinanglan ba nga pirmi siya magdala og emergency nga mga tambal in kaso? Pwede naman siya mo trabaho. Lani ang life expectancy ani mga tao nga naay hereditary angioedema pareha ra gud sa general population. Dito makiyong dali ni sila mamatay Puron sa mamadiha, basta kay careful lang ka. Nya, maglikay lang ka sa mga triggers like mga pagkaon sa dagat, kanang shellfish, na mga dairy products, magbantay-bantay lang po ka. Ha? Hey, na ay mga kwan. Nya kadto mga tao nga na ay mga problema sa ilang ngipon, ha? Mo maka-trigger po na siya og atake aning gitawag na tuog hereditary angioedema. So, ang common ani nga pagtuo nga allergy ni siya, pero dili ni siya klase sa allergy. Lahi ni siya nga kaso. Pero, maalibyuhan ang mga symptoms, magipaminaw sa usa ka tawo nga naa ani pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic. Unsa may mga antihistaminic available? Ang common din sa ato kanang mga cetirizine, loratadine, ha? O, mga steroids pwede sad. So, makakuha ni siya, katabang-tabang. Pero dili gini siya may tambal. Kaya wa man ni siya tambal gyud ng makaayo. More on symptomatic lang approach na mo ani mga doktor kung naa ni mga problema ani. Pero balik ko na ko sa makausap pa, panagsaon ra gini mutungan ning mga yun ani mga problema ha. Sunod nga pangutana naabay pagkaon o mato akong giingon nga lifestyle nga mga tabang ni ani unsa man mga pinaka-importante nga emergency plan ani. So imo na ida og allergologist kay sila may expert ni ani Elina. I do not know sa Davao og naabay allergologist or immunologist. Mangutana lang kuno diha og naaba. Kaya maglikay ka katong mga sipon sa kung gipangalan a while ago ng mga nuts, peanuts, soy nuts, basta kay mga nuts no na maka-trigger na siya. Onya mas maayo nga naani siya yung mga vitamins, no? Vitamin D is important. Asa man to makuha ang vitamin D? Pinagi sa pagpainit sa adlaw. Ay, lapog dugaya kayo. Kung pananglitan maghubag ang tutunlan, delikado kayo nga, di nam ginawa, kinanglan nga, mahatagan siya hupay, pinagi sa mga, pwede steroids gani, or pinaka-practical, katong gingon ako mga antihistaminic, katong cetirizine, loratadine, pwede na siya. Ha? Ay, makahupay man siya sa not discomfort. Alright, so takasabot ka sa speaker ni mo Elina diya sa Tagum, Davao del Norte. Nakalagbay na ko aning Tagum, pero wag ko makanaog sakay kog kanang passenger bus lang god, dugay na tong panahon. Pero nindot ang lugar niyo diya. Hinaot nga okay rin kinabuhi na to diya sa Mindanao. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong radio program sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. In fact, proud kay ko na ako ning ibalik-balik sa mga kauban sa Lions, no? Kung kami, nakadawat mig award, the best radio drama program nationwide, no? Happy kay mi siya atong Nailin Batan ni Anipon, no? Wag tayo madawat nga mga billions niya, pero lipay lang yapon ta. No? So, from all bashers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, tataka naman. Daghang salamat o maayong